tanan, karong hapon na atong pagahisgutan ang balaod sa gugma. Apan sa dili pa kita magsugod, ako mong hangyoon nga iduko ang inyong ulo alang sa pag-ampo. Mag-ampo ta. We praise you, we adore you, we lift your name above the heavens, Father God, for the wondrous blessings bestowed upon us. Amidst COVID-19 pandemic, our faith intensified to study words and hid it in our hearts that we may not go astray. That we as Christians must bear in our hearts and minds the law of love given to us. That we should always follow what you have instructed of us. This I pray in Jesus' name. Ang balaod sa gugma. Sa Juan 14:15 nag-ingon, kung nahigugma kamo kanako, tumana ang akong mga sugo. Sa Juan 3:16 nag-ingon, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang anak nga bugtong, aron ang tanan nga motuo kaniya dili mawala kundi may kinabuhi nga walay katapusan. Meaning mga igsoon, nga ang pag-express sa gugma is a decision. Meaning, love is unconditional. Ang napulo kasugo sa gugma. Diha sa Ecclesiastes 12:13 nag-ingon, kini mao ang katapusan sa butang, ang tanan na dungog na, kahadluki ang Dios ug bantayi ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tawo. Og siya nagtugon kanimo nga imong bantayan ang napulo ka mga sugo og iya kining gisulat sa duruha ka papan nga bato. Deuteronomy 4:13. Ang sentro sa atong pagtulunan karon makita diha sa Exodus 20:3 hangtod 17. Una nga kasuguan. Una nga balaod. Dili ka magbaton og lain nga Dios sa atubangan ko. Alang kanimo, dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilo. Bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga tuwa sa itaas sa langit, kun dinhi sa ilalom sa yuta, kun sa anaa sa tubig, sa ilalom sa yuta. Ikaduha nga balaod. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila. Ni mag-alagad kanila kay ako si Jehova, nga imong Dios, mao ang Dios nga abughuan, nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan, sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo ug sa ibabaw sa ikaupat, sa kaliwatan sa mga nagadumot kanako. Ug nagapakita ako sa mahigugmaong kalulot alang sa linibok kanila nga nahigugma kanako ug nagabantay sa akong mga sugo. Ikatulo, nga balaod sa gugma. Dili mo paggamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipala, kay si Jehova dili mag-isip nga walay sala ni adtong nagagamit sa iyang ngalan sa pasipala. Ikaupat, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw, magbuhat ka o buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Apan ang adlaw nga ikapito, maoy usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Niining adlawa, dili ka magbuhat. Ikaw, bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babaye, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babaye, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumuluo nga anaa sa sulod sa imong mga pultahan. So ang Diyos mga igsuon, una, nagpahulay. Ikaduha, nagbalaan. Ikatulo, nagpanalangin sa adlaw nga Sabado. Kay sa unong kaadlaw, gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga ani niini.
ug mipahulay sa ikapito ka adlaw busa gipanalanginan ni Jehova ang adlaw nga igpapahulay ug gibalaan niya kini. Ikalima nga balaod. Tahuron mo ang imong amahan ug inahan aron magataas ang imong mga adlaw sa yuta nga gihatag kanimo ni Jehova nga imong Dios. Ika-6, dili ka magpatay. Kapito, dili ka manapaw. Ika-8, dili ka mangawat. 9, dili ka magsaksi o batok sa imong isig katawo. 10, dili ka maibog sa balay sa imong isig katao. Dili ka maibog sa asawa sa imong isig katawo. Ni sa iyahang sulugoon nga lalaki, ni sa iyahang sulugoon nga babayi, ni sa iyahang baka, ni sa iyahang asno, ni sa unsang butang nga iya sa imong isig katawo. So giunsa paghatag sa Dios kini nga sulat? Makita diha sa Exodus 31:18 nag-ingon, "O gihatag niya kang Moises sa diha nga nakahuman na siya sa pagpakigsulti kaniya sa bukid sa Sinai. Ang duruha ka papan sa pagpamatuod nga mga papan nga bato nga gisulatan sa mga tudlo sa Dios." Salmo 19:7 nag-ingon, "Ang kasuguan ni Jehova hingpit nga nagapabag-o sa kalag. Ang pamatuod ni Jehova matinumanon nga nagahimo nga maalam sa mga way pagtagad." Unsa man di ay ang sala, mga igsoon? Ang tanan nga nahimong pagpakasala magahimog paglapas sa sugo, kay ang pagpakasala maumay paglapas sa sugo. Makita na siya sa 1 Juan 3:4. Ngano nga hingpit man ang kasuguan? Diha sa Roma 7:12 nag-ingon, "Busa ang kasuguan, balaan, ug ang sugo, balaan, matarong ug maayo." Mga igsoon, kung ato ba tumanon ang 9 kabalaod o usa lang ang dili tumanon, maluwas ba gihapon ta? Santiago 2:10 nag-ingon, "Kay bisan kinsa ang magabantay sa kinatibuk-an sa kasuguan, apan makalapas siya sa usa ka bahin niini, siya mahimong malinapason sa tanan niini." So, mga igsoon, mura na siya og 1 ba? 10 minus 1 equals 0. Meaning, mga igsoon, biskan isa lang kabalaod ang imuhang malapas, mamahimong malapas nimo ang tibuok na pulo kasugo. Ang uban maghunahuna nga ang napulo kasugo sa panahon rana ni Moises. Ingon da sa Mateo 5:17 hangtod 19 nag-ingon, "Ayaw kamo paghunahuna nga ako mianhi sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. Kay sa pagkatinuod, sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa na lamang sa kakudlit o usa ka tulpok niini hangtod ang tanan matuman. Tungod niini, bisan kinsa nga magapahuyang sa usa sa mga labing jutay niining mga sugo ug magatudlo sa mga tawo sa pagbuhat sa ingon,
kini siya pagaisipon nga iwit didto sa gingharian sa langit. Apan bisan kinsa ang magatuman ug magapanudlo niini, kini siya pagaisipon nga dako didto sa gingharian sa langit. Naay pangutana mga kaigsuonan. Ang wala magtudlo sa kasuguan, unsa man ang giingon sa Biblia? Diha sa Isaias 8:20 nag-ingon, ngadto sa kasuguan ug sa pagpamatuod. Kung sila dili magasulti sumala niining mga pulonga sa pagkamatuod, walay kabuntagon alang kanila. So, unsaon nato pagtuman ang kasuguan sa Dios? Juan 14:15 nag-ingon, kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. So kung buot kang musulod sa kinabuhi, bantagi ang mga sugo. Mateo 19:17. Diha pod sa Hebro nag-ingon, Hebro 10:16, kini mao ang pakigsaad nga akong pagahimuon uban kanila. Tapos niadtong mga adlaw, nagaingon ang Ginoo, igabutang ko ang akong mga sugo sa sulod sa ilang mga kasing-kasing, ug igasulat ko kini diha sa ilahang mga salubutan. 1 Juan 5:3 nag-ingon, kay ang paghigugma alang sa Dios mao kini, nga pagabantayan ta ang iyang mga sugo, ug ang iyang mga sugo dili mabugat. Hebrew 10:22 nag-ingon, busa manuol kita sa Dios, uban ang matinuoron nga kasing-kasing nga sa hingpit pinasaligan sa pagtuo. Ang pagbantay sa mga sugo sa Dios alang ra sa imong kaayuhan. Deuteronomy 10:13. Si Jehova mao ang atong maghuhukom. Siya ang maghahatag sa balaod. Siya mao ang atong hari. Siya ang magaluwas kanato. Isaias 33:22. Ang Ginoo naghangyo kanimo karon. Pinadayag 3:20 nag-ingon, ania karon ako ania sa putahan, ug nagatuktok kung kinsa ang magapatalingog sa akong tingog, ug moabli sa putahan, ako musulod kaniya. Ug manihapon ako uban kaniya, ug siya uban kanako. You can give without loving, mga igsuon. But you cannot love without giving. Exodus 32:33 nag-ingon, ug si Jehova miingon kang Moises, bisan kinsa nga makasala batok kanako, kini siya pagapalaon ko sa akong basahon. Tito 3:5 nag-ingon, dili gikan sa mga buhat sa pagkamatarong nga atong gipamuhat, kundili sumala sa ihang kaluoy giluwas kita. Pinaagi sa paghugas sa bag-o nga pagkatawo o pagbag-o sa Espiritu Santo. Mga kaigsuonan, dawata ang Dios ug tumana ang iyahang mga sugo ug siya magaluwas kanato.